Hi guys, majong adlaw ninyong tanan. Diaday ko sa church kay nagkuan mi nag-house church. Anja pagkahuman na mag-house church, naday nihatag ni pastora og ingon ani nga prutas. So amo ning tilawan karon. First try. Sama gilami. Avocado. Kas dai tamis. Masag avocado tabang sa amuras avocado. Lami man daw sa Ana murag avocado og lasa. Lami man daw sa utang ko anday. Nga na siguro murag miracle fruit ingani ni miracle fruit. Wa mo gud sa Pilipinas. Tila mura lagi avocado. Nga nagumnon. Ibitaw. Ang matamis siya. Ang matamis naman. Ang matamis siya butangan siya condense. First try. Nagumnon. Murag kalamay. Lami day. Lami anong ko kay nagumnon. First try na mo. Saingan dani nga prutas sa puti. Sa puti ko no guys. Sa puti o may tamis. Lami daw nilagi. Pasang butangan condense para paan. Lami man to. Lami man. Ganahan ko sa avocado. Perfect taste of avocado. Kanang white tamis. Avocado jud. Tamis man gamay. Mao di ay nga pabutangan inja. Pabutangan daw condense i-blend. There, nakakaon na po tersang nakitan sa TikTok ter. Deri ba? Kailangan gunin mo sila sa kanami na akong gulakitan. Mga avocado. Tamis pa sa avocado na. Angay ko. Di na sa bugahi. O sa bugahi kaya tungkol sa kabaga sa isang unod. Dani. Angay nung ko. Gahapon naman kami iso. Ang sa mo ice. Sige siguro. Lami na siya i-blend siguro. I-blend gani sa gula na to. Kanang pagga. Paggaban sa i-blend ito sa inzo. Na. Patilawa sila. Lami day siya guys, mura siya glasa ng avocado. Nja. Tamis-tamis gamay sa avocado. Next day, later. Hi guys, majong hapon nitong tanan. Update ra karong adlaw. Kuan tanang nay. Naglaba ko. Nja. Pagajud bahuman. Napagajud ko labunan na pilin. Ang hinayan daghang mga labunan. Nja, ugba na pod. Gahapon adlaw, mamali ko nakapanglaba gahapon kay kuan man tanang nay. Naguna mo ko sa garden. Kanyang mga nilabahan na deres naging adlaw karon pa ko mo pilo. Ay mga laking na busy. Nja. Kuan gahapon adlaw, na garden pug ko. Grabe lagi yung hapdusag hang mga kamot na Kay tibok adlaw ko naglaba. Nja. Karon magluto menta ko na kanahan ako na pandemi lip over das bagong tuig. Napa man na kanang nay adobong, napa magadobong nanay. Ginit-init. Masalaman ko yung sa danos kanihapon. Kay arong mahurot na. Ay, ala. Hi. Ma. Hi. Pag duha ka bata to nagtuon, salya na po nagsuwat. Wala kong bati mo. Kumaakot lang mo clip eh. Pandarag electric pan kaw.
Malabi, ma. Wala kong bati mo. Alian na, tiwasan nagsuwat na imo ha. Manana. Ma? Iwasan, ma? Iwasan, ma? I love you, ma. Nadiha. Mana nang assignment alian na ha. Taulik si mo pod. Manama? Ha. A few moments later. Hi guys. Mangisnak data. Mangisnak. Dang pa ni hapon. Iwasan mo. Aday lang mo. Hanggang humano kang toothbrush. Magbuangay ka. Bandit. Malabi, ma. Nangay ka? Taulik si. Gahi. Sabang lagi. Ang sama? Tabang, ma? Iganan gaya na. Tabaan. Matabang. Hindi na din siya palaman. Asa may nagrinig? Siya siguro ang palaman. Andang isa. May balik ka isa. Malabi, ma. Mangisnak tayo dito guys. Taulik si. Ay. Nanya po na ka? Ganda ko ikuan, lamang. Natagin ay isa. Bitaw ko rong adlaw, gikapoy ko. Hindi ko kakapoy. Dagang ko gilabhan. Kanina yung panyapon. Paano ko naglutog sa daan panyapon kayo? Nata may adobo. Lamig. Tugon ako. Ito yung imuha. Lite. Ma. Naglang pa ka, ma? Mingaw. Wa. Lite. Wa. Lite. Ang yan naman. Ano? Sige na daw kay. Nawalik na si Jaghimasa. Managhimasan, himasan pa kutro. Upa mo ka ang luto. Wow. May mga gamot sa sakit ng katawan, ulo, lagnat. Hindi ko makabuto. Ha? Tugon ako. Magpanday ko, mag-shoutout day ko. Arang hinadag among koneksyon na nga nagtudok. Grabe did. Malabi, ma. Ang ganiron. Kaya ito. Ay. Shout out. Sa man ni user FW5RG7. Why nga, nagidjang
kuan, account. Pero harang basahon nagdang comments niya nga pagsuot gloves lips parehata hilig pangguna hello gwapa Aliana amping kanunay. Way nga nagdang account mo nighang vlog des nga agi katong naguna bitaw ko. Magsuot ko lang ko gloves nda basta nga na bitaw magdali na ko di na jud ko kasuot na gloves. Shout out Bia Punsi watching your vlog Mama Alex and Pretty Aliana. Stay as sweet as you are. God bless us all. Kaysa ka ba to? Shout out Emilda Opayla. Happy New Year, Diana. Happy New Year po, ma'am. Shout out Ma'am Edina Dinding Kanyiti nga taga Pastrana Liti. Dogara dyan si Jaw, dyan si Jay Puas. Dogara dyan si Jay namong supporter. Waga dyan bubidya. Ito karon salamat dyan Ma'am Dindin. Salamat kadyo Ma'am Dindin sa imong suporta. Ningon si Jay sa dyan comments, gardening na saggalets, tanom pipino o uban pa. Nao palagi ko katanom. Ay hanatong nagunahan pero naguhat pa ko og uwan. Mamukhaon ko glamaw ma. Hala ka gabi naman. Gabi na ma. Ugma raman ma. Uban na laman. Atong butang man siri. Ha, ugman ha. Shout out among kinakisgan nga viewers na nasa Korea. Malabi ma. Hi na, si Tamers. Ay, Tita Murs. Hi, Tita Mers. Kuno yung Saliana. Malabi Ikaw. ma. Salamat ka, Jo, Ate Mers, and pamilya nga sa Korea sa imo ang suporta. Sa wajay undang sigiglan taw danihang daily vlog. Salamat ka, Jo. Og this is Lordy Saladin nga nasa Japan. Salamat ka, Jo, sis. Hindi lagi ko ka-reply. Hindi ko ka-reply sa inyong mga comments tungkol sa among connection. Grabe dyan hinadya. Ningon siya sa dyan comments nga na di jud mag-selfie o init na sisig. Uy. Lami baya ng mani bagong harvest. Bitaw. Ako bitaw, di ko kagwanta. Bitaw ka ng grabing inita na. Okay, makagjapan ko. Hindi. Lami baya ng mani o bagong harvest. Lami bitaw. Hi, depog ko ni Ma'am Dindin ang manadani. Hi, depog ko ni Ma'am Rochi Yunson. Good girl ka siya na oy. Shout out Nit Itala. Agoy tinginit na karon, ilinyo ta karon tuiga. Di siguro po doon. Shout out Ma'am Bia Punsi. Hi, day po ko ni Nanay Vilma Mikabalo nga nasa Davao. Ang kadyon salamat na sa imong way puas nga suporta. Hi, day po ko ni Ma'am Pilisa Taghap. Daghang salamat sa inyong suporta diri na nga naghapon mo hantod karon wa muning bidya. Salamat kadyo. Marato yang update karong adlaw. Ikapoy ko kay grabe yung panglaban. Hindi guys, marato yang ika-share ninyo karong adlaw. Salamat sa suporta. Bye-bye. Guys. I love you guys. Love you guys. Umarap mo ka og lamaw ma. Ngitay ano? Sige na po ulit. Tinadaan ko ulit. Sige na eh.
Ini tunay. Ini tunay.